Biag di tao. Juni, bantayan pa'y man ni Bibi, tada papanak. Papanam ayak at malaman, Jelaine. Inak mangala iti cosmetics nga order dagiti customer ko. Malaman sa kalarumar. Kasangsangkot ko lang naggapo iti trabaho, krumor ka nga. Nakaluto kan? Saan pa'y Tanaga dumatiin sambot ko nga inarami di tayo nakaturog ti anak ta. Pambaritis mat nga ti anak ta. Di na kaya ti pa'y diso. Nyamot ten. Labambanog da tao naggapo iti construction. Siyak pa'y latagluto mat. Adda ka lang arudan iti balay. Oy, senyor. Apay ti kunam nalakat ti agyan iti balay? Ay sus! No amumla ko matirigat ti agtagi balay. Panunutom kumamat, Juni. Agluto, agdalos, aglabaken, agaw-awir. Sa akto pa'y lakat agpuyat iti rabi Tamapuyatan nakmat iti anak ta. Naimbagken ka. Wen! Hustan! Nangabak ka, Jelaine! Ay, makaumamot ti kastoy. Nakaluslos siya nga pa yung nagtagtagi balay. Iso asumapulak iti pagtrabahuak. Anya? Kit kasanong danak ta? Asino ti mga awirkin ko na? Ipan ko iti balay dananang Saanan ang masapol ngagtrabaho ka? Ay, basta. Agtrabahoak, no kunak agtrabahoak. Awan ti makalapad kanya. Hindi sige. Makamuka nga ruta. Awan tumutlat maramitak nga uran niya pa'y ti bagbagak. Narabyan ka man na si Mangpot, Jelaine? Apay nag-overtime kami nga rod. Imposible mo dahi na. Kanayin la akastan. Basit la groceria di pagtrab-trabawang. Ag-overtime ka? Kit no nagsapang agsira-sira di groceria pagtrab-trabawang. Kat, anya kumaita. Napan kami matla nagpasyal ka dagiti kakadwak Kasla ka la balasang. Kakaiso na nga damat kwarta kapag lower ko. Imbes nga urnungan tadda kumamot ipangkuang ka. Apo! Nakasaumat ni senyor. Apay, ik-ikan nakayamat iti swildom, June. Kasano nga itaggot isuldokin ka? Dagiti la pagpapapintas mo ti gagatahan. Maibos mo tatagos ti kwarta. Ay na, agulimag kan. Sana tila ibagbagam. Tiket di ko nam talaga nga imot ka. Sana nga imot. Aklunam ka din, Juni. Imot ka nga asawa. Sige! Apo na yan. Padasam nga idisutalaya mo. Ipabarangay ka. Sige! Idisom! Nanang, adda ka dito ni Jelaine? Nay, apay, di na impakadakan ka ti ipapanan ijay syudad. Anya? Nay, samot nanang. Kado na sapaan nagluwas iti agsapa. Anya? Lukas ta, saan asin mo lagi ti trabaho na? Saan ta nagpasyudad nga road. Anya taramido na dyan, nanang? Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel kanu ti sweldo na ijay, tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Anya? Ay, sapay jak makontak ti cellphone na. Hello? Naimbag man timawag ka, Jelaine. Kalpasan ti mano abulan. Sa akala umawag mo. Apay? Awanan pakibiyangam itanak mo? Isukarod ngayon mawag akta kumusta ti anak ko. Kan, ti anak ko lang ti makagapo, Lipatan na kon, tadan sa bali nga asawak dito'y syudad. Anya? Kanayin tabat lang agapa. Isungag sinatalangan. Apay, ti ko na nasakit tinakam ko. Awan bibiyang ko. Aramidon ti kayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo a pinanawam dito'y. Wan, agpaw itak iti kwarta basta adda. Ngam no awan, pasensya. Anya? Ay na, talaga asaanan ang nagawin siya anak ko, Barok. Awan nga ron, nanang. Mawan problema kanya. Tauray siya. Naumaak mo laking kuwanan. San kami ngagkaalaan, nana? Ay, aniyan. Nasurukla makatawan ang nagkasar kayo. Ngam nagsina kayo matan. Nagkaskasar kayo pa'y lang araw no kasta mo ilagayam daramidan yaw.
Diyak mo't ngamin amo kasadya iti ugali di anak yun, nanang. Nangato ti pride na. Di na kayat, ti agpasakop kanya nga asawa na. Iso baybay ako, awanin pakibiyangak kinkwa na. Gan awan mo tin pakibiyangan na kanya. Junay. Ayun gayam, nanang. Anusan nyo pa ilang arong nga awirin ti anak niya. Tada kayo matla ti makatulong kada kami. Nala, wun, bantayak ti apo ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw awir. Diyon kanakan. Kaya't mo ti sumurot kanya ka dyan lugar da bayaw ko. Intag trabaho dyan. Anya trabaho ngayon kay. Agsikyo. Anya. Agsapsapol nga minti agency mi. Iti kadwa mi. Bagay mo na ito trabaho. Tadakil ka tao. Kin nabiskad pa iti mamagay. Anggal. Nalaklakan na dyan trabaho. Ngam di construction, nagdagsan. Nagrigat ang construction. Inal daw amay nitang ka. Naimbag pa dyan gwardya. Tasan una narigat ti trabaho. Kung napintas di agency ngayon ko. Taon time ti panagpasuldo na. Tas ladyak mapanawan ti anak ko anggal. Maya dayon ton ti anak ko kanyak no bilang. Ay na. May ruwam mo tumilang ah. Medyo may kawa ka lang, kita mo. May ruwam mo tumilang. Minsan mo problema ang tipag na idam. Adda tay kwarto ng abanga kita. Pagguduan tanto ti abang na. Sige, panunutak pa yan imbag, anggal. Awan ti pagdanagam iti apo ko mi. Saan mi abaybayan, Junay? Agyaman na lang. Saan mo't ngamin ang masahon ni tatang ko na sigasuan anak ko. Isuada kayo na ati pangibatsakan wana. Wun, alaagan anos ka barok. Awanan ni Jilin nga anak me. Linipat na kayon nga agama. Kanuray da kami, saan na kami na malagit. Tadi na kami pa'y sarong kara noon. Wala nga rod yung baybayan nyo, nana. Noon niya tigat ng aramidan. Makamon itibiyag na. Angam no daduma, madandanagan nakmut barok. Amangan mo't no danda ka sa napasamak kan kwa na. Iso asaanan nga agparparik na apulos. Ay, saan mo siguro, nana? Talaga lang siguro adinan kaya ti agawid dito eh. Oh, anya? Kumusta ti umurang aldaw mo dito yung trabaho mong karakan? May kawak anggal. Kaslajak pala unay amo tar aramidag. Mayroon kan tumilang, June. Kastila ti trabaho dito. Ag-check up ka nagiti bag, nagiti sumrek dito grocery. Amo matan tar aramidag. Tayo nasurok matan kang kasaan. Wen anggal. Agyaman nak. O sige, panawon ka na. Tama panak mo tanitayin ti trabaho. Dito yan, Manong. Idi sumlatan dito'y. Taguray ako ni taxi dito'y. Agyaman nak, Manong guard, ha? Alam na ito'y. Tip mo anang ibagkat iti kargat. Ala, saan natin? Uwanan nyaman na. Alaam kit din. Manumot la to'y 20 pesos nga itad ko ngay. Alam lang. Agyaman nak nga rod, ha? Ni, ada taxi. Sige, ano na. Siya kung timang ipalugan iti karton na kargam. Ay, agyaman nak, Manong guard. Thank you, Manong guard. Bye. Bye! Nagpintas mo tanday siya, babae. Agsinumbangir ti dimple na. Napo daw. Kan atidog ti pangulutin abuok na. Agdawalit. Aking pitaka nga tayo ti dayta. Allah! Natinagsamo tayo siya, babae. Ay, diyak mo nasiputan no iso tinakatinag iti dayto. Kita man.
Mga no, adda ID na. Ha? Adda ID dito eh. Isuga ito ito siya babae. Kat, adda kontak number na dito eh. Dinasayahan. Awaga kadagosan. Ala, thank you talaga, Manong Guard. Juni, tinagan ko ading. Agyaman nak, Manong Juni. Ay, naimbaglakit din ta si Katina Kapidot. Kat naisublim adagos kanyak. Napapatid nga minti karga to'y wallet ko. Agyaman nak, ha? Awan na nyaman na ading. Ay, sumarag ka pa'y, Ang merienda ka pa'y. Katuwa na. Agyaw mo na, ading. Pakawanan na kumani. Ngam, kabayatan ti panagkuyog ta. Na-develop direct na ka. Isolo ding itak. No ibagak nga agayata kon ken ka, ani. Di ka madanakan. Ngamin, agpada ta itirik na. Agayatak matankan ka. Agyaw man na ka, ani. Pinaragsak na kitikas taulan. Uray siya. Nakaragragsakak mat. Iso ayam amu ka iti inak, Juni. Nataergayam to'y nobyo, anak ko Saan ba, Nana? Nasingpot ni Juni, nanang. Nagagatpay. Ay, madlaw matitilangan na nagagat. Kaano nga iti panagkasaryaw? Agsimpa kayo kitday, tapno maada, anak mo tiniti apukaw. Ola ni nanang. Agmay-may sa ngamin nga anak ni itiday di asawak ni Ani Barok. Iso ano mabalay? Aganak kayo iti adaw. Iso nga agasawa kayo kitday, takaubingan nyo pailaan. Ola ni nanang. Tila ibagbagayo ngamin. Kitaan nyo man kat ni. Uray laglablab ba si ni Juni? Napauli magkamangag paison Barok. Agam, gusto lang dya imbagak saan aya. Agsimpa kayo kitdain, taditan tumat lang titurungan niyo. Apay, di ka makaid na. Baligid ka, baligid. Saan ka makatulog? Gan mo man yung taladawan, Genovia. Uncle, pampanunutan ni Ani. Talaga, na-inlove ka kang kuwara na niya. Jack, ilibak, Uncle. Agayata kong kinaani. Ada parikot. Awan amo na may papankin ni Jilin kente anak ko. Sa bagay, nagkasar kayo mangaming kini Jilin. Ipagamlat takin ni Ade, ti may papangking kwa na Uncle, talo talaga ngay ayatin na ka Genovia. Maawat natin na balawas mo. Iso may mayat mo lang, no agbaling ka nga anes kini Ane. Di ka agilimod king kwa na, Juni. Oh, Juni, itay pa'y lakit kita, anak. Kaslada kaya't mga ibaga kanya ka. Apay ka di. Ani? Apay. Ada ka di problema? Ani? Ada kaya't kung ay pudnugan ka? Ni. Anya data? Makongkonsensya kami, Ani. Nabayagan na kaya't ko tagpudnugan ka. Mabuti nga ka. Tama nga no, panahon na. Anyat kaya't mo asawan? Pakawalan na ko mano, nagilimot akan ka. Ngam, hata nasawak. Ngam nabayagan na nagsina kami. Kat adda may isa ka anak mi. Anya,
pakawanan nak, no italang ibagakan katagpay suhani. Sabay ko ma, tasan ka ako mayakay kanya. Ani, sorry. Sige. Agawid tan, Juni. Ani, saan tapayan alpasanangan na? Napukawan ti ganas ko amangan. No di ka pa agawid, umuna akon. Ditakan. Ani! Uncle, pinanahon akong tinubya. Awan maramidan tara. No talaga, adinakan kaya't karakan. Awatan, tigasap mo. Uncle, tiyan mo, balhin ako na naragsak. Tiyan mo, nasarang akong tibabae para kanya. Gababay akas tiyay. Ala, lipate mo ni anay. Di mo mabaling ay ipilik ti bagim kang kuwana. Nasakitan laki di dayday. Tati amuna, baro ka pa eh. Wananggal, basol ko. Gamin, nagilimad akin kuwana. Ay, gusto lang ti panggedeng mo, anak ko. Pagan-anom ngay ti ulbud a lalaki. Kan uray nagsina da iti asawa na, saan kayo lata makapagkasar? Uwan nga rod, nana. Nasakit ti panangisin akon ka ni Juni. Ngam kapilitan nga aramidag ti kastoy. Tamo ka saan ani Juni ti lalaki a para kanya, nana. Ha? Jilane, anak ko? Kumusta kayo, nanang? Ay na, si Katirong ba nga kumusta at taapi akas tamad tan tilangam? Api nagkutong ka, kankas lang ka, kapsod ka, at sobrang ka mapay. Agyaman ak, nanang. Nuda kami nasaya at kami akanayon, tanaa sila ni Apo Diyos ka na kami. Api nagkutong kamad tan anak ko, kan bimakit kamad tan iti kasta unay, kan ngimisit ka pa yun. At nanadagsan na sakit ko, nanang. Kat panagkunak, umadanin ti apit ko. Anya? Agduduom aklab, tinagtrabahwak. Kat agduduom mamat alalaki, tinakikabkabalayak. Aging ga nakapta, nakiti saanan ang maagasan na sakit. Anya? Na, apay ngay akas tamad tan tinagbabanagam anak ko. Pakawanan na ko, ma. Na pinaybayan kayo iti anak ko. Ay. Ang mababawi ak. Ngam nalanawan ti amin, nanang. Iso pakawanan na ko, ma. Ay, nalaala anak ko. Gusto hindi ka nagsangit. Agkamang ka ni Apo Diyos. Na isulaang ti makaagas kan ka. Dumawat ka iti pamakawan. Kat dawatam di ka asin tapno agimbagkan anak ko. Kumusta ka, Angeline? Podnugayang managkutong kan. Tandang di ka pa yan may lasin. Kapoy ti kastalangan. Nakapsot ako, Juni. Naimbagmatas si marungkar ka. Sa anak lang ang may sumarungkar. Dito'y akong balay dananang ngagnaag, Angeline. Ha? Kahit ka nga si Kasway. Umadanin ti hapit ko, Juni. Adan taning ti biyag ko. Saan? Di ka agsawi ti kasta. Agimbag ka ba? Awanan. Nakapsuta ko. Nasaya ata may ka. Makapangkidawak iti pamakawan kan ka. Gapoy tinagpasulak iti kalabas. Ano tinagpasulak kan ka. Kan nagkurangak iti anak ta. Namuha kong ti amin kinilanak. Isu at imon binsa-binsahan nga iba ka. Tamabanog ka lagag sao. Basta siya, napakawan kan. Kan, asan la si ka tinakaarami ti basol. Oras siya. Tabayat ti kawan mo.
nakirelasyon ako dito sa bali. Isa pa kawanan na kumamat. Owen, saan ka kagura, Johnny? Maawatan ka. Masyara ko na ikin kajiling. Nakumata sa anta ang nagsinsina. Nalabit. Saan nakastoy tinagtungtong pala. Basal ko, Johnny. Basol ta adwa, Jiling. Isungag pinakawanta ko man. Kit babay man lang, iti pa nangasikaso kan ka. May parinak, tinakaro pa nagbabawik, iti nagbasulak, iti kalabas. Ayayatan ka, Jilly. Ayayatan ka ba, Johnny? Di mo ko mabaybay ante anak ta. Iton awanak ton. Awanin ni Jilly. Nanang. Uwan nga ron, anak ko. Una yan. Apagbiitla, anak ka din na tayo ta, anak ko. Ngam na tayo mat-adagusan. Nagsakit. Teka, parang mandarak yun, anak. Ngam, masapang aklunan tayo, ti amin. Ti pagyamanan tayo. At dati anak may ngayon bati na. Ang makalaglagit pa kan tayo kan kwa na lang. Biyang titaw. Jacqueline Pagaro, Feli. Napimpintas ka gaya iti personal. Gamit iladawan lahat. Agyaman na, Rico. Uray si ka. Nakatataer ka matiti personal. Inayat ka ni Dagin inawag tapay lahing di cellphone. At addaman itan, tanagkita tan iti personal. Ayayatan ka mat, Rico. Sapay ko mata di nagtulukwen. Sapay ko ma. Jak tumanan mapadasan tagladingit maipapan kan ayat. Ha? Kaya't mo ka di asawan? Addan imo na anubium sakbay kanya? Uwan, Rico. Ngam inalilaw nak. Nangasawa iti sa bali. Ala, di mo lagi pang tinapalabas. Agragsak ka itan. Ta nakatumpong ka iti lalaki ang mga yatgan ka itag nanayon. Sapay la ko, Rico. Well, ikaigday ta iti batog ko langit. Sikantula ang tayatag, aginggat maudi nga angas ko. Kasta ak mat, Rico. Ne, malamot gaya man. Agawid ka ka din iti lugaryo? Saan? Tama laman, Feli. Sa pagtulangan tagawid no bigat. Pagturugan nga ron. Pagturugan ta ko nama. Ha? Maturog ta iti hotel, Feli. Rico, nailawan kan. Talaga kasta. Ta agayan na tamatan. Agkasarta kumapay nga umuna sa taaramidan ti kay kayat ta. Wen, dumteng to tayo ta, Feli. Agurnuhak pa'y. Baya, tanod na umdas ng ornong ko. Dumanong kaming kadagiti dadakil ko. Laglagi pa mga impay ko amin na apanagtalagkan ka, Rico. Damo pa'y lapan nagkita ta. Inrok makon ti amin ko kan ka. Dakkel ti panagtalag ko kan ka. Nagyaman na. Ngam di ka matanagan. Di kan tulukwan na pulos. Di kan ti sukat. Iti dahita kinaplantas mo. Isukat ka? Diyak tumaramid dahita. I love you, Feli. I love you too, Rico. Hello, Rico. Hello, Feli. Agturong akong dito lugar niyo. Marabyahan ka makasampul, ha?
Okay. Nakarubot ka din. Ang kita tayo tisigot ha. Bye. Love you. Okay. Inakagpakadan ka nanang. Papanamaya katrabiin. Kwa, ije balay daing san Arlie nanang. No jak makaawid, maturo ka kay Giant. Di mo ka din ba ipabigat? Rabiin, anak ko. Jak mabalin nga ipabigat da ito'y nanang. Importante ti ibagak kwa na. O sige, mapanakon. Rico, kasanon magsikugak. Anya ti aramidam. Di mo pa ilasa sa unti kasta. Taadayo pa yung pasamak da ita. Anyan amom. Amangan no itinamidwa apan nakailawan takat agsikugakon. Ne, umawag ang tibus ko. Excuse me ha. Kasaritak ti manager mi. Amangan no ayaban nak. Kat ada pa aramid na kanya. Daytoyan ti pagbutbut ngak. Masikugakon. Positive ti resulta ti pregnancy test ko. No. Megan, ayan mo magpasamakan ka. Tatang, Masikog ka ka, day. kwa, Masikog ka ko na! uwan, tatang. Ha! Sino ti ama ti sikog mo? Ha? Ni Rico, tatang. Sino ang ko na ita? Ayabang dito balay, tsaka ko ang kasalita. Uwan, tatang. Hello, Rico. Masikugakon. Anya? Masikog ka? Uwan. Apay akas ta ti jar mo. Saan ka kadya naragsak ta danton anak ta? Sigurado ka di ang nagtawag ka niya kaya. Ha? Anya ka kadi? Asino pa'y kumakat si kalaang matinobyok? Nga ta. Rico? Latingitak. Ng pagtuwa-tuwak aputok ko na ita, Feli. Nagsakit magtanday ta ngay bagbagam, Rico. Laglagi bang asaan kan anasin ang abalasang ididamot at tinagkita, Feli. Sige, bye. Rico! Hello! Apay ngayakas dyan magtanti bagbagana. Anya ngay ita. Nakatumpong ka iti responsable ang nobyo, Feli. Nana, Nagloko mo dyan ang lalaki? Namuan na lang masikog ka? Nagpukawan na kaslasaw? Saan na nagpakpakita ka nagparpalit na blouse? tatang. Dahil tangabi ka, nagtalik ka dago si tinadya lalaki. Nagamamu kay pa'y kumangamin, saka nagtalikin ko na, Feli. Pakawanandak ko matatang. Mala, awatan tayon ti amin. Taore ungtan ta ti anak ta. At daditan, sana na may subli ti amin. Kundi tay ammo, no pang sapsapulan tayo iti dayjay a lalaki. Kadyapay ngay, kapilitan na, nga aganak ka na balasang, Feli. Pagkatasa mo ti anak mo, Feli, tama nga numabisen. Uwan, nanang. Umay ka, nanak ko. Naglungpo nga ubing to'y apo ko talaga eh. Nagwapo nga ubing. Huwag nga raw, nagtangos na agong da. Imala iti amana, tatang. Kasta ti agong ti amana. Di na nga rin bigbigyan na puto ti anak mo. Karuprupan ako ng pailaang bay. Tatang. Kan mabalin ka di Feli. Di mo sang kadakamat dahil di alalaki ta masurunak lang. San lang agpakpakitan? Tama ganon niya pati marami ko kay kuwana. Ala, gusto dahi tanlakay. Ayugan nakmankit eh, tait na gumatang iti si daan ni Feli. Pagigupan ta iti sabaw. Mami, kuna ni teacher ko, siya ka no titapuan ija iskilaan mi. Ay, wow!
Ay na, naglaingan ti anak ko. I love you, anak. I love you too, Mami. Bayam, tanada kwartak. Intan to ijemol. Agpasyarta. Kalpasan na, gumatang tay tibadong. Basta ka ba ulak agatangan, ah? Gatangan ta amin na kayat mo. Basta ka ba ulak? Ha? Talaga, Mami? Wan. Agsingsingpot ka, Wan. Agadal ka na imbag. Anya ti kayat mapagbalinan, anak ko. Aglako ako maiti store, Mami. Kaslakan ka, Mami. Anya? Saan nga engineer? Wano, doktor? Manjak, agbantay iti store ti kayat ko, Mami. Nagmayat nga minti agbantay iti store. Nangaruna no adda ti gumatang. Ando ti itudda a kwarta. Anyan? Hanggang uray no kasta, agadal ka na imbaguan. Aramidak ti amin akabaulak. Tapno maipaayan kay tinapinta sa masakbayan, anak ko. Nanang, aga-brodak sa. Da kayon timang bantay iti store, taga-playak para abroad. Anya? Pasapul pala ka di nga umadayo ka, anak ko. Kasapulan, nanang. Dumakdakkelan ni Marky. High schoolan. Madamdama ag koleyon. Masapul ang makalpas iti panagadal na. Saan, Mami? Di nakpanawan. Diyak kaya't nga agabrod ka. Anak, kaya't mo ti makaadal. Saan ka di? Uwan, Mami. Lukas ta nga rod, palubusan nak nga umadayo. Tapno adda pagadal mo. No jak agabrod, saan ka akabala na pagadalan iti kolehiyo? Di nakpanawan, Mami. Please. Anak ko, Sumuro takmat kada kayo. Ano pumanaw kayo, Mami? Itugot nak iti papanam. ala, saan ako nga umadayo, Wan? Ha? Agpaisaw, Mami? Wan, di ka kabala na panawan, anak ko. Yes! Promise mo, ah. Wan, basta agsingsingpet ka, ha? Agadal ka na yung bag. Wen, Mami. Promise. Mami, nalaing ako nga agsukli. Amo kunti agkwinta. Wan, rumbang laang nga amom, tanawanak dito store, si katagla ko. Men, Mami. Nagmati agla ko. Kumano o kadwata ni Dadik. Naragsak tayo kumang aglakla ko. Pinanawan na tayo mat ngamin. Ay, anak ko. Nala, di mon panunutan ti amam. Tapno saan ka manan nga agliday. Nairwama kon, Mami. Sa bagay, okay lang oray awan ni Daddy. Tadda ka mat, love na love ka, Mami. Nakarkaro pa'y apat-patgan ka, anak ko. Mami! Marky, anak, di magasa kong diti pagadalan nyo. Tapag iso a dismissal yo. Agkuyog tan nga agawid. Naggapam ka ni Mami. Adala na pan ko ginatang iji plaza. Ala, umaykan. Wan, Mami. Ay, nalipatak ka ng tipayong ko. Inakalayan bit, Mami, ha? Sige, darasam, anak ko, ha? Wan, Mami. Pwede? Rico? Kumusta kayo ni Tanakta? Makawanak, Feli. Nakita kong Tanakta. Katika yung ingas ko lunay. Apay nga da ka. Kan kasanoan na mo ang adito ti pagad-adalan ni Marky. Nagdamdamag ak, Feli. Kan nakaumayak. Tapno mayak kita ho iti pamakawan kan ka. Kastamat na ni Tanakta. Mami? Nick? Asino ti kasarsarita, Mami? Ako. Magwapo ti Tanakta, Feli. Ha? Anyat ibagbaga na, Mami? Marky, anak. Isu ti amam. Ha?
Takal di, Mami. Anak ko, kailiw ka una yan. Nagwapo ka. Nagkaingas ta. Kan damag ko na lang kakano iti pagdadala niyo. Si kakano ti may sakit iti kalaingan. Feli, mabaling ka titi umay di balayo. Ha? Please, Feli. Kaya't ko nga iliwan danak ta. Nalipatan mo sa amagtag, kinaramid mo iti kalabas, si kaalalaki. Pagawanan ako matata. Napuskol, ti pa nagrup-rupa man niya. Pagawanan ako matata. Nakasaganak amang sulnit, iti nagkurangak kadagiti aginak. Idi pa ila kumana kapanunod ka. Lakay, anya day taya. Baybay anak mamay bakay, napalagipak mat na ito alalaki. Namnesan sa, nalipatan nan sa tinarabid na iti kalabas. Napuskol, ti pa nagrup-rupa na. Lakay, nakasagana nga rod mo't amang sulnit iti nagkurangan na. Kastalaim ti kalakanak yung kuwana. Reputasyon ti anak me, ti dinadail mo. Da kami, tinagsagsaggrap anak ang itagkakasakit a salita. Naganak abalasang, kung kunada iti anak me. Tata, pagbabawyak na tangay naramit ko. Pagbabawyak? Pagbabawi ka, ngam naladawan di amin. Nutsakla ama isa, di kan kayat nga awatin. Anat pangudeng mo, Felay? Tatang, saan pa ang naladaw ti amin? Kaya't kumot ang mabukal ti pamilyami. Anat ko na ni Markingay. Kaya't namat ngagsinublian kami iti ama na tatang. Ay, sigurado ka. Uwan tatang. Ayabam nga raw, napagsasaritaan tayo ti kalay sayaw. Sige tatang, kat agyamanak numaawatan dak. Basta ka rin di alalaki, adinan ulitan, tinarabid na. Agyaman ka, kaawatan na kapailat anak ko. Tanusak lang ti masuraw. Uray sa anay, ng bawan ti maramidak. Kaya't nababukilan ti pamilyayo. Kitsabay ko mga ron, kadikan agaramid, iti may kaniwas. Ikarik, tata. Tatang ko namon, sa agkasar kayong to ni tanak ko. O niya, may kasar mo nga ron ni Felay? Kaano? Di kaya't yung panagkalaysa. Ko. Lading hitak, tata. Gamjak mabaling nga ikasar ni Feli. Anya? Ha? Anyat kaya't mo asawa na Rico? Ko. Adan yung kasar ko. Ngam nabayagan na nagsina kami. Ani? Ay awan lang tagayam. Nalagagaya pa napaklan ka nga ulbog. Manangalilaw ka talaga. Nagsina kami ni ti babae ngayon kasar ko, tatang. Di nakawagan ni tatanang. Ibabawag timbo ka kitay. Tata ko lang mo lang. Ha? Awan babain mo talaga. At damay gaming kasal mo. Ngam apay anak turod ka pa lang agpakita dito. Nagsina kami, tata. Uray bay. May kasal mo nga raw tanak ko. At damay gaya man in kasal mo. Urag din na kami latan, tata. Ay, pumano ka. Dinatail mong tanak ko. Sa ita, pagbalinan manin ang kabit. Kasla kabit mo lata. Tadagang larot in kasal mo. Naglaing kan. Ayan, pumano ka. Tauray anda mapaspasamak. Dak umanugot nga ituloy nyo ti relasyon nyo. Ngamne. Uray agsina kayo. Itid mo lata ti pagribangam itanak mo. Tano di ka mangtid iti suportada. Idarong ka. Apaya di mo imbaga dagos kanyak day Rico. Sorry, Feli. Ngamawan kami. Mabaling tatag din nakas. Ay, sana mabalik. Sakti makalaban yun ay pili yung tagayak yaw. Awan babay mo hindi alalaki ay. Bayam ani Feli ti mangedeng dayso ti masagnan. Nagrong nakit adda anak da. Fili, anit makunap. Agdesisyon ka. Abay, kaya't mo pa ilaang dito at tao nga oray inululbudan na kan. Saan ang tatang?
Kagurgura kung day tatao. Inalilaw nak idi. Ita, alilawon nak manan. Nangin mo? Iso pumaraw kan, Rico. Diyak kayatin amakita ti panagrupruban! Ay na, anak ko. Ay na, nananay kan nga engineer. Ay na, may saka na profesional, anak ko. Uy, mami. Kitagyaman akin ka, ha? Sika, kipangisaguta kiti baligi. Tauray, nagmay saka ng patakil kanya. Inkarigatam ti mangipaay amin akasapulak. Aging ga na tunoy ko terapahab ko. Ay na, maragrag saka na anak ko. Ngamin, nagbungan ti ado a sakripisyo ta, anak ko. Kat kablaawan ka manan. Agyaman ak, mami. Kat ikarik, mami. Di kay tubay-bayan. Biyang di tao. Sayang tinadal mo, Briggs. Di mo matmayag na eh. Saan ka mo't ngamin anak ka pa sa iti board exam kaanakan? Uwan nga rod, auntie. Mabalin mo pa'y matkit diti ag examen manawin. Uwan to, auntie. Agpasada pa lang. Ala, ano sam nga ipasada tilugan ko? Agyaman na, auntie. Kahit makipagpakaasya ko ma. Ano mabalin? Dito'y pailabalayo ti pagnaedan ti kabsat ko aniweng. Bayat ti panagadal na. Ay katwan saan a problema dayta? Iso pa iti pagabang na. Iso nga ayabam dito yan. Tapno saan kayon nga gastos iti pagabang di atim. Diakon ipaabang ti may sa akwarto, ta ison ti pagnaedan nyo nga kabsat. Mayat ijay tabukod yu ti CR kan adabasit kusina na. Agyaman nak, auntie. Saya atom tag-eskwela, Weng. Tada ti kabsat mo amang tulong kan ka. Uwan, auntie. Nasingpot ni manong mo. Isungag sing-singpot ka mat. Di ka pa'y labakin inaram. Uwan, auntie. Kaasi mo at nagiti dadakkalyo. Iso nga agadal ka na imbag, Weng. Bangus lang ang tigatangit asidami iti kabsat ko. Makasidsidak ngamin iti sinigang nga bangus. Siya kunti... ha? Ay, antay pitaka ko ngay. Sus, awan mo ito iti bulsak. Nagluko na. Jakmat na puutan ti panagpukaw ti wallet kon. Apay ngay. Jakmat narik na nga danang kaut iti bulsak. Wano, narigrag ko mata. Ay sus, agsubliak iti nagkapak itay. Mga no jakmat na ibulsa na imbag at narigrag. Ala, sayang di pitakam amanong. Well nga rod. Talaga di ako nasarakan pa eh. Nagsubliak iti nagkapak. Barang ko na no narigrag ko. Kat makitak matlaang. Ngem awan. Ay, sayang. Manot karga na ngay. 5,000 ti karga ti wallet ko. Sapay kakapatag ti IDs akarga na dayjay. Naimbaglakit din. Tada iti bangir abulsak ti lisensyak ngagman maneho. Ay, naimbag nga rod natin lasing mo ti lisensya, manong. Tanuawan day ta lisensyam. Saan kan ang makapasada? Uwan nga rod. Naimbaglakit din. Mampanunutok ti wallet ko. Agkakapatag abanag ti linaon dayjay. Sa nabali ko man ti kwarta. Basta may subli ko matipitakak. Sigurado ka na snatch dayjay, manong? Diyak mo. Diyak masigurado. Tadyak mo't narik na apulos. Ngam atapag ang naragrag ko tipitakak. Diyak mo, adi ko. Pangasawa ka kaminad! Tapno na para kami ti kwarta, Bricks! Ay, bayampay la dita. Asa-asawa dita. Ubinga pa ititawan ko 29, manong. Jesus, anyong ubeng! Lumakay ti kastatawan mo, Nay! Sumakol ka ni ti asawahan! Sakalat awan asawanan kada tayo nga kakadwa. Nakado ako na di putot. Ang sika.
Awan pa, uray pa isa. Unto ka di. Ay, intaman lang. Tapno makaaduta iti mapasadaan. Naimbag tadakan manong. Adda ni manang milita. Ururayan na ka. Addan sa kanon napatag nga ibaganakan ka. Anya, sige. Rumuarak mo't lang. Tadda pa'y gayam inagatangan. Kan ibagam amarabyanak nga agawid Ala ni manong. Kasaritan pa ni manang milita Sanan. Basta ibagam tibilin ko. Sige. Adda pa'y papanak. Oh, anyat isisiman mo Sika manong. Takrot kamat. Takrot nga? Anya dita sasaw? Takrot kay ti babae. Kita man ti naramid mo. Intarayam ni manang milita. Sika talaga. Ay, amangan no tila yung bagbagam kang kuwana Iswa ka na yun mutin nga umay. Wus, di ka man manong. Amok, mabain ka laang. Napintas mat ni manang milita. Maistrapay. Kan agkatawanan kayo. Isong agbagay kayo launay manong. Agtal na ka man dita. Awan pa iti panunot ko dahita abanag. Kan pangasim saan atila ibagbagam ka ni milita, weng. Amok amabain ka laang. No kayat mo, tulungan kang agaram manong. Agtal na ka. Ti panagadal mo tinto na rin. Ala, ingkagripason iti leksyon mo. Saya atam ki diti agadal. Tadapay panggadak ita. Gundawayam ti kinaadda trabaho. Agyaman akmanin manong ha. Nuawan ka la siguro amang tultulong kanyak. Jak lamon. Amangan no asawa mo dun ti bagsak ko. Isungarod nga agadal ka na imbag. Tani, bakit kan lakayan dagiti dadakkel ta? Masya nakadako adan. Iso asya kung timang tulong kan ka. Sino mo taday ta? Mabit lang. Umayan! Naimbag na oras mo, Manong. Sika ka din ni Manong Briggs? Wan, siyak. Sino kayo, ading? Ken apay nga mamuna. Siyak ni Jonalyn, Manong. Talaga gayam ang nagtaar ka? Nakarkaro pa'y gayam ti kinataar mo iti personal. Nakalanad ngamin dito'y ID ti address kanagan mo. Iso asinapol kun Ha? Ne, kukwak man ngagpaiso dahi ta ID nga igama, ding. Nangalaam? Napidot ko, Manong. Pati daytoy wallet mo ka di daytoy. Wen, kukwak dahi ta wallet. Napidot ko daytoy apita ka iji tiyandaan, Manong. Iso nga adtoy, isublikon kan ka. Jakon impan iti istasyon ti radyo. Takayat ko ayawat kan kay ti personal. Iso nga inkarigatak asinapol ti addresyo, Manong. Anya? Ay, umunag ka pa, ading. Agyamanak, Manong. Manong, papanam ka di manan. Agsara kami kini Jonalyn ita, ading. Amangan numarabyanak nga agawid. Mangan kan tonwan? Kasta ka di. Manong, madamag ko man laang. Agayat ka din iti day siya babae. No, ibagak awan. Kayat mo ka din ni Jonalyn na para kanya, ading ko. Adakan ka day ta No asing no ti kayat mo, isumutan ti kayat kong agbaling nga ipag. Agyaman na ka ading Sapay la ko mga rod. Taaklunan na ko ni Jonalyn. Ay ayatan ka, Matt Briggs. Agpaiso, Jonalyn? Juan, I love you so much. Agyamanak, pinaragsak na kiti kastaunay. Agkasarta nga rutin, Uwan, talaga nga'y kasarkan, Jonalyn. Saan ko mga ita, tagad-adal pa lang tikabsat ko. Siya kami di mang papaadal kan ko, Ang hindi kagdanag, taumadan hindi pa nagturpos ti kabsat ko iti koleyo. Sige, maawatan ka, Briggs. Basta ikarim adinak tulog ko, Ikarik, si kanto lang ti babae nga ayatek. Di kanto isukat iti ure asino. Kat ikalay sa kanto. Ading, kaduak tinubyak. Ha?
Hello, Weng. Kumusta ka? Nasaya at manang. Ala, sumrag kayo. Kamay kan, Jonalyn. Yung nagtanda kiti gargaret mo. Asino diyan sangpot mo a babae, Briggs? Taman pa'y ang nagisangpot ka iti babae. Napintas mo. Kuanti. Nobya. Anya? Kat kasanon ni Melita. Ha? Ne? Awan mo tinagkinaawatan mi ka ni Melita, auntie. Iso nga ron ti kayat ko nga asawaam. Naimbag ni Melita, tamok tinagtaudan na pamilya. Nasingpot ti Pulita. Napintas mo ta. Anya pa'y lati sa pulam kan ko na. Ni Jonalyn ti ay ayatag, auntie. Ni Melita ti maibagay kan ka. Sapay madlaw ko nga gusto madkan ka. Sayang ni Melita no paluspusam. Basta ni Jonalyn ti ay ayatag, auntie. Jack ay ayatan ni Melita. Manong, apay adi mo't lagawi din sangpot mo a babae. Agnaadan dito dagusta ading. Di nang samot ka ti pumanawin. Anya? Apay nga isumot din tinang isang pati bagay na dito dagusta. Awan ka di delikadesa na? Alala, bay amon. Total, ay ayatag tinobyak. Ikasar kon to. Lumakalpas ka iti panagadal mo. Agpada kami kanya anti Manong. Saan mi akayat day dya babaya para ken ka? Diyak man mo ngam kasla dayo tiriknak ken ko na. As-asidag tiriknak ken ni Manang Melita. Pangasi Maweng. Di mon ulitin ti kasta ngayong bagam. Respetuang kumamat ni Jonalyn. Tagbalin to nga ipag mon. Nalipatam samatan nga dautang ko na imbaga nakam ken ko na. Insubli na tinapidot na awalit ko. Amumat nga kakapatag abanag tilinaon ti pitakak sana ya. No kasta? Subsubadam day tanga inaramid na babagan ti panangaram mo kan ko na Manong. Sana day tati rason. Tatalaga nga gayata kon ka ni Jonalyn. Nalami? Day jay ti wagas. Tapno agsabat ti dalan mi. Naglukong dagay nga snatcher. Matiliw la ko managita nga tati kagimungan. Oh my God, Briggs! Umadayota dito yan! Jonalyn, ada ka dito plaza? Wan, ala, agawit nan, darasam, oh my God! Asino ti kinabutang mo di plaza itay? Adda nga min sinipdutan da ita iti plaza, iso nagbutang nga. Ha? Adda nga min ang trumak iti kakasta. Napadasak nga min tinasipdutan iti. Kat tinutukan dak iti patadam. Anya? Ala, maturok takitin. Di mon ipalagip tinapasamak itay. Tamangan no agtibayo akmanan. Wala, maturog ta. Kasangay mo inton bigat, Briggs. Anya ti kayat mo alutwak apag sasangwan tayo. Saan ka nagbanog? Rumwar tayo inton bigat. Tayo dyan ruwar ti pang selebraran tayo iti kasangay ko. Masadot ang karumwar. Ni, italang mo dahi ta. Kadwata mo ti kamsat ko. Da kayo latan ti rumor nyo kayat yun. Masadot na. I-take out ang daktulaan nga. Sana. Basta rumor tayo iti malan. Tagpasada akpay ti agsapa, ha? Sige, makamu ka nga ron. Ngamjak kayat ti agbayag iti ruwar. Apaman amalpas tayo amangan. Agawit tayo kumaadagosan, Briggs. O sige. Sikat ti matungpal, honey. Adutin order tayo amakan. Iso nga ibusan tayo amin da gitoy, ha? Wan day talagayam. Waiter, ada ka di pa yung bakante alam isaan? Buludak man ti kalugong mo, Briggs. Ang kalugong mo ti kalugong ko. Iso nga may inikat ko, tamangan tayo. Ang nagkalugong kamutayan, saka nagdumog. Ikat man dahi ta. Iyag mo ti kalugong. Nakita na ko na. Asino? Aha, nasarakan ka ba't langan, Laika? Ti ko na may lumangan. Ni, asino ti kasarsaritan, Pards? Dayta, babae. Apay, asino ti kalbo malalaki, Laika? Pards, mga no nagkamali ka iti nasitgan. Jonalyn tinagan ti asawak. Saan alay ka? Asawa gaya nga. Anya, Jonalyn. Agraraman. Ala, tumakder ka ditan, Laika.
Sumurot ka kanyak. Bilangan ka. Amumon ti mapasamak no di ka tumpal kanyak. Maysa! Pards, di ka kumamat agkasta. Di ka magkibibiyang ditoy. Tamang ano pati sika kat iraman ko. Alanlay ka. Sumurot ka kanyak. Tarasam. Uwan Paul. Sige, sumurutakan ka. Alam, pumanaw tangarudan nito eh. Sorry, Briggs. Agsubiyak to. Urayan ak, Briggs. Manong, rabiin. Di ka kadipay maturog. Diyak makaturog, ading. Maturog kalatan. Panawanak dito eh. Amok, Manong. Pampanunutan mo ti maipapan ka ni Manang Jonalyn. Urayak ni Jonalyn. Tamangan madamdamalaan kat sumangpatan day jay. Di ka din naupay iti naimatangam itay. Di mo mapanunot. Asawa na lakit di day jay alalaki. Di mo makontak ti cellphone na saan ka di? Unattendedan. Ading ko. Manong, di mo namnaman ti panagsubli ni Manang Jonalyn. Inalilaw na kalaang day jay. Adamad kayam nobyo wano asawa na. Nga mapay anak relasyon pa ilakan ka. Unay matan, ading ko. Pastragan na kumadagos, Briggs. Jonalyn, agyaman nakta si magpat ka na. Ang apay kaslada kabutan mo. Sinurot nak ni Paul. Diyak amuno na si putan na adito'y tinagturong. Anya, apay, sino nga minda di Paul? Sorry, Briggs. No naglimadakan ka. Live-in partner ko ni Paul. Anya? Ngam kayat ko na sinaan ni Paul. Nauma akong iti ugali na. Basit labidot ko. Kamilan na kadagos. Apay alinukunak. Impay ko ti amin apa nagtalag ko kan ka. Ngam apay nga inulbudan nak. Pakawanan na ko mga Briggs. Nagkasar kayo ka di tiday siya lalaki. Saan? Ngam sinaakon. Tasikan ti pakitan na nagalas ti ugali day diya tao. Si kalangan ti makatulong kanya. Tapno masinaakon day diya tao. Manlipdot day diya Paul. Iso tinang isuro kanya ngagsipdot. Kasta ti trabaho na. Manipod pa'y ini. Kinapudno na. Iso tinang sipdot itin sublik apitakam. Anya? Tulungan na. Taidarong taday diya tao. Tapno saan na ko nabirukan. Idarong taga po iti panang sipdot na iti pitakam. Siyak tagbalin a witness iti dayta. Ada ka din anak yung iti day siya lalaki. Adan, talunan. Ngam awan kada ko ni. Ada kadagiti dadakkel ni. Brick, sigati kayat ko apakitin naan. Diyak kayatin na niya, Paul. Naumakon ken ko na. Alam amin na nagargarit mo, tapumanam kan. Di na ka din ay-ayatan. Nakasagana ang agbalbaliw. Basta uwaten nakmanan. Lading itek. Ngamjak pulos inarapahap tinagulo. Wano nariribok a pamilya. Di ta mabalin nga ituloy ti ayan-ayat ta. Mangriribok lakit di day Japol. Di na tasardengan. Iso lading itek. Aklunak. Inayat kay Diyos to. Ang emlipate kong day tarik nak. Ken lipatan nak matan Jonalyn. Di kan kayat asermonan kaanakan. Tadyak kayat adagdagan ti sakit ti barukong mo. Gapo iti pagdaldalanam ita. Ante. Basta ti makulakan ka. Kat maraksa ka na. Tanailisi ka iti mabalin apakaisag makam. Nagtalag ka ngamin adagos iti saan mo unay nga mo at tao. Nga mala, saan aday ti pagpatinggaan ti amin. Saan ani Jonalyn ti naituding aparakan ka. Urayom ti itad ti apo aparakan ka kaanakan. Ta sigurado nga adayo anasaysaya at ababai ti ipainakan ka. Daytay talaga ang maibagay iti kinasingpot mo abaro. Titad ti Diyos akaparagpag mo kaanakan. Wanante,
Sa anak matkid nga agganat ang mga sawa. Pagimbagag pa iti sugat nga impalakam day jay a babae kanyak. Wan, kasta ti rumbang. Aglabas tumatla ang dayta pagdaldalan am ita, kaanakan. Manong, nabuyam din niyo si TV? Nga niya, Weng. Dama ng Jonalyn kanta asawa na. Natiliw dan, kat nakabalod dan. Ha? Saan lagaya nga isnatsyad dagi jata tao? Holdapper kan kidnapper dabay. Anya? Ay na, naimbaglakit din tanaylisi kay ti dayja babae. Tano saan? Ang mga nairamraman kay ti rinuker nga ramid da. Nakalpas ka ni ti panagadal mo, ading ko. Wen manong, katga po amin day taken ka. Iso nakaturpusak. Agyaman akmanan. Agyaman akmat ha. Tadi mo pinay ti arapap ko para kan ka, ading ko. Itatan nakaturpusak kon. Mabalin mo man ng tagara, manong. Anya? Ni Manang Melita. Balasang pay. Ha? Kan awan pa'y nobyo na. Armam kit din, tap na makaasawa kan. Anda nga tamot lang, namakan ko na. Ay sus, 101% nga da. Maminsan lang armam day jay, siguradong aklunan na ka nadagos. Anya? Ala. Armag to, hinton maka-applyak iti trabaho. Ha? Anya man na natrabaho, manong? Nabit lang ha. Oh, kita ang dito pagiwarna. Oh. Ha? Ala, nagandang iti board passers na gito ya. Ha? At danagan mo dito manong! Nakapasa ka! Lukas na, nag-take ka manan iti board exam? Uwe, natin ko. Ang jak imbagbaga. Tapno saan na nakababay, no jak manan makapasa. Ang naayat ti Diyos. Ta nakapasa ako. Ay na, kablawan ka manong. Maragsakan na kunay para kan ka. Agyaman na, ading ko.